Radyo Bisag di Balag. Oras mga Bisag sa programang Bisag Bisaya. Alas 6:11 na sa kabuntagon. Happy Sunday! Happy Sunday sa dumasuking Tigpaminaw. Barbani, Dudong Punggak hangtod alas 8 ang tekna sa kabuntagon. Para sa iyo mag-greetings dedication live horat pa rin ka mo text. Mutawag sa itong mga linya 0926-775-7942. Ingon man 0912-0288654. Live, kita karon sa itong official Facebook account kay Dudong Punggak. Sa tanang mga naka-view karon diha, welcome sa itong tulumanon. Ang tulumanon Moa Bisdak Bisaya. Uban sa mga handusay sa namang pangakalaan Dudong Punggak. Hey! Hey! Good morning, my buntag! Fresh na fresh kay si Dudong Punggak. Bagong guli. Fresh na fresh. Bagong guli. Bandihawa dyan na ligo-ligo Paraguay. Oy, karon na yung adlaw nga itong naka-schedule sa itong feeding program, pinakauna nga proyekto sa Radyo Bisag Fans Club Secure Island Chapter. Karong adlaw mga bisag din unyang alauna nga itong sugod na itong programa sa pinakauna nga feeding program sa Radyo Bisag di Bolog dyan sa may Sikihor Island. Pinakauna nga proyekto mga kabisag sa Radyo Bisag Fans Club bisan tuon adunay mga kakulian na dili jud angay nga mapugngan pa nagapadayon ra gyapon tungod sa pagpaningkamot sa mga mabtikon nga mga opisyales sa Radyo Bisag Fans Club Secure Island Chapter. Diin ang ato untang gina-schedule dito sa may Liluan Maria Sikihor apan tungod lagi sa kakulian ining hulga sa pandemya ato kining gi-revenue mga bisag giusob na to ang area mga bisag diri na ta sa may Kampalanas Lasi Sikihor. Okay, atensyon sa tanang mga coordinator officer, mga coordinator officer o tanang mga opisyales diyan ko sa pagsayo og adto aron makasits ta sa atong venue atong mahanay atong ma-prepare na daan ang atong venue. Diyan ko mga coordinator officer paliw kong sayo-sayo lang kay parang ang venue maandam. Dayon para mag-appeal po mo sa tong motorkid. Aduna tay motorkid nga ipaygayon. Gikan diri sa may asa man gikan press ang motorkid. Sa dili pa mga kabisdak sugod ang kinini ang feeding program. Adunay motorkid sa Radyo Bisag Fans Club Secure Island Chapter nga ipaygayon before mo adto sa venue. So sa tanang mga madungog ang Radyo Bisag diha mulabay ang atong motorkada mga bisag sa pinakadaghan nga miyembro sa Radyo Bisag Fans Club. Diin ubos kini sa pag paningkamot sa tumabtikon nga presidente diha sa may Secure Island Chapter, President Captain Teddy Bear. Diin kining ni ang sa dili pa uspuna ko sa dili pa nga tong feeding program aduna daan kitay motorkid nga ipigayon. Diin paglans sa Radyo Bisag di Bolog diha sa may Secure Island Chapter. Diin aduna mo'y mga madunggan nga mga kinini ang atong mga stinger sa mga convoy sa atong mga sakyanan diha. Mao na kana mga bisag Team Bisdak diha sa may Secure Island Chapter. Pinagi sa itong mga mabtikon nga mga opisyales. Then kagahapon mga bisdak abi na ko nga wad na yun may paglaom tungod lagi nining hulga sa pandemya.
Pipila ka mga mayores, mga kabisag, dili gid magpasalig. Tungod lagi kay anak man ang bunog sa mga tao god. Apan magpasalamat sa atong mabtikon diyang mayor sa Lassi Secure, si Mayor James Monte. Mayor, maing buntag ni mo dia Mayor. Mayor James Monte dia sa may Lassi Secure. Good morning sa atong mabtikon nga mayor. Nga mitugot yun sa atong hangyo. Sa atong motor kid o sa atong feeding program. Alas 6:17 na yan sa Kamuntagan. Tapos muna ako mga kabisag para sa inyong mga greetings, inyong mga dedication, alang sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Pwede ka mo text, mo tawag sa itong mga linya 09 26775 7942. Ingon man 0912028654. Hey, good morning sa mga viewers na nag-view karan. Good morning ni Ma'am Iba. Good morning ni Ma'am Iba. Makalisang Rama. Good morning ni Maria Ma'am. Thank you so much for watching. Maing buntag DJ Pangs. Say mag-view man si ano minaw karon si imong pinalanggang amahan o inahan. Si Nung Buboy o si Nang Duneng. Good morning. Yan sa may Isla Siquijor. Partikularmente sa may Kangmunag, San Juan, Siquijor. Good morning, Maing Buntay. Namina ron kay nag-update ron kanunay sa pinaka-latest na to nga kamanduan sa tong feeding program. Atong handusan mga ibig sa kini mga may sayang nga gibrangat teres sa tong tulumanon. Good morning DJ Dongpong. Great lang ko ni Lorina Idi Clamuhoy og Nining Gapol, Nining Jewel Sumagang og Birato Evelyn Salomon, Diding Ami Bidad og Nancy Sumundong, si Sarfi Maglangit og Orlando Florinda, Fernando og Amy Oliven, Lugguban og Nilia Efren Maghinay, og Junal Iba Joy Pagulba og ang Nagret taga-umpas Liluan Maria Siquijor. Salamat. Ay akong ipanawagan tanang mga coordinator officer nga naminaw karon. Sayo-sayo in taon mong adto dito. Kay atong iset dayon aduna pay short briefing ang atong mga opisyales. Aduna pan mo'y pang nagtapok gani. Manawagan ko na tididing bidad asa dapit mo daan magtapok ay mo mga adto sa area. Kaya ato mong ipaygayon na kinini ang kuan. Kinini ang motor kidaan. Okay, matod pa diri mga bisay. Atong hatagan og pagtagan. Okay, matod pa diri. Usahay lagi. Okay, kajut lang kay medyo na hupas ning ato ang battery. Okay. Ay, morning dong pals. Gikan ni Joselito Galtak. Thank you so much. Joselito Galtak. Kinaminaw na to karon ang itong maptikon nga sekretary diha sa Radyo Vista Fans Club Siquijor Island Chapter. Tididing Bidad, tididing. Palihog kog update. Sa atong kuan. Tididing Bidad kung minaw kay karon. Palihog kog update kang mga coordinator officer. Okay, Dara. Dara di ay. Hello, may buntag, tididing. Kanang na ang mga coordinator officer asa man daan sila mo punda. Ang gabumikat na lahat itong dirilang sila magatigong sa panimalay nililing tumagat. Okay. Ang at pulang gapan. Ang gikan diri sa klase bila lang sa mo magatusok sa panimalay nililing tumagang ug ang diri sa pero magagikan sa mo makahulat lang diha sa napulayan diha sa atlang sa tindahan Tata o Rita Barol. Yan sila magsipok tanan-tanan ug ang sa kandulong diri lang ko sa kanilang sumagang magahulat. Pero yung ano ko sa mga coordinator nga karon pag umangkog kaligo maangat man sa kampalan na joke wala pa jud makita ang atong binyo sa dinali atong pagsilbi
ninyo. Wala pa kita makapangandam. Nalipat sa gamit ko anay pag maagwan sa panitalang. Okay. Asa man sugod ang motorcade, Tididing? Magapunggoy lang pila sa sakyanan nga disod kung sakyan sa among mga piding dong. Oo. Sa katulayan. Ay ang among so, dili ni... ang mga isang i-organize sila dito pag-apit sa pupugrup ng tudong sa may tagbalayon tagbalayon tudong umiingalan sa tindahan nga dito sa anamo dito. So, diha lapit sila sa San Juan. Pero maghulag lang siguro sila diha. Sila magkita-kita sa katulayan sa may atbang sa tindahan sa Bugri sa Baroy. Okay. Taga dito natin, maagpas lang unya dito. Pero dili usa sila magtapok sa pamimalay ni Nining og Joel Tumagang. Okay. Makangyo lang kudong sa uban nga mga coordinator nga magsayo-sayo sa amin og kaso dili sa inyo namo kay wala pa man ni maka ang cluster dito sa langkay. Pagkaumahan, pwede po sila mag-apas dito kay ako mapabilin lang sa aming nyo. Okay. Daghang salamat. Okay, salamat. Okay, nadungog ninyo ang kinini ang kuan. Kinini ang panawagan sa tumabtikon nga sekretary sa Radyo Bisag Fans Club Secure Island Chapter. Katong taga diya sa Lasi, diri mo magahulat sa panimalay ni Nining og Joel Sumagang. Dayan katong diri sa kuan. Sa to sa tindahan ni Risa Baroy. Risa Baroy. Katong diri dapit sa tong lugar. Dan katong ato mga koordinator nga naminaw karon dito sa area unta. Ala, kamo na'y bahala. Kamo na'y bahala. Then magtapok lang dyan mo daan. Og asa ang gisgutan ni sekretary aron mo ma-pick up og asa dapit magasugod ang atong motorkid sa Radyo Bisag Fans Club Secure Island Chapter. Akala size 24 na dyan. Gusto na ko tanang mga coordinator officer. Yangyo ko ang iyong presensya sa iyo aron na mo makapangandam na daan. Okay, matod pa diri. Hello, Idol. Good morning. Greet lang ko sa mga taga Ramona Big Shop. Good morning to Ate Marlene Gundal, Dindin Arman, Flor Babat, Jan and Babat, Badat, Ana, to all Idol. From Gina Alberos. Dong Pongs, ngayon ko number ni mo gikan ni Joselito Galtak. Matod pa diri mga isa. Hello, good morning. Shout out lang sa mga Galtak family. Balawag family, Ganduyo, tanan na lang Dong Pongs. Good morning DJ Pongs. Good morning heart ko sa Romango family og sa kukauban gana nga pinais Mirica Romango herein punot Husidalman. Salamat ikan na sa may punot Husidalman. Good morning sa tanang mga viewers nga naka-view karan. Dito tapikas linya may bisa kilo may bunta. Good morning. Good morning Dong Pong. Ay, good morning. Kisa man eh? Luida rin sa Nairo. Kaya ito yung kailangan mo, Luida. Ay, sayo mo, Luida, ha? Hello. Mugret ka? Mugret ko, sa akong mga anak. Si Aljon Malin, si Ganloy, si Giselle, si Leo Agumahot, si Amana, si Silo, si Nicole, si Riane, sa Tambanan, si Aljon Malin, Aligo. Lakman mo manong po. Okay. Ito yung Magina, ito Dexter Mata, si Bilen, si Liberato, si Samin, si Nora, si Alan, si Milay, si Magina, si Bilen, si Gon, si Lorena, Ramoy, si Irik Ramoy. Lang Kampong. Okay. Pwede mo request? Gusto mo nga song? Gusto ko yung kuhan mo daw. Bisaya? Bisaya? Nagkalang kuhan. Gusto ko
Okay, salamat. Sige, salamat. Okay, buksan ang bintana. Oy, good morning to Mary Rose Ann Ramos. Good morning ni Madam Ma'am. Ang tagiag tagdumala sa Paul Beer Supplier Direct Factory mga kabistan. Mary Rose Ann, good morning ma'am. Og ni Captain Teddy Verdeha, good morning, may buntag. Magandang umaga po, Ma'am Mary Rose Ann. Og ni Captain Teddy Bear, magandang umaga po. Okay, sa tanang mga view karan, good morning may buntag. Hi. Okay, matod ba diri mga kabistag? Atong handusan dongpong. Great lang ko sa kong kaugalingon nga linggo-lingkod nga naminaw. Nimo og ni Julimar. Julimar nga nag-ihaw og manok. Og ni Jim nga nagdula og boxing kauban sani. Kauban ni G4 Jomel ni diri sa may Kalilik Sibutad. Request kog song Sulyap. Okay, salamat. Maing buntag niya dahil sa may Kalilik Sibutad. Okay, dito tapikas linya mga bisa. Kilaw may buntag. Good morning. Hello, DJ Pong. Good morning. Uy, good morning. Kisa man eh. Analin Soya Dene, dire sa barangay Linabo, Pulangko. Okay, sa itong ikalagan mo da Analin Suya. Mugretang ko sa akong anak dire nga nagkaon din siyang papa nga nagbiyahe dayon. Ay to my mother diha sa City of Balubuhan kay Mama Lita Soya din ni Papa Mario. Ni Manoy Mike niya Ate Ole ni Lito Soya di Ascogon din ni Melvin Kayaw din. Ni Manang Marilyn po di ay dayon. Para to dong pong pwede siya ma-request of song. O saan nga song? Katong kuan. Mukhilak maning dughan. Muhilak manindughan. Okay, salamat. Salamat, DJ ko. Okay, dagang salamat. Muhilak manindughan. Okay, matod pa diri mga kabisdag. Ang gagumikan sa San Juan dito. Magtapok sa Katulayan at mang sa tindahan ni Tata Risa Baroy. Ang tanang taga Katulayan niya dito sa magtapok sa tindahan ni Tata Risa Baroy. Okay. Tanang mga kan ha. Good morning DJ Pongs. Hangtod ko sa tanan nako nga kauban Lorena Itik, Wilson Itik, Flor Malika, Charles Marchan, Estrella Itik. Misaya musayo ta sa ula kanining sumagang adto ta sila nga nakaitag tapok ang nawagan si Mili Itik. Ay, usmo na ko mga coordinator ha. Ang mga coordinator i-update ninyo inyong mga miyembro. Okay, matod pa diri mga bisag. Atong hatagan og pagdagan. Okay, dito tapikas linya mga bisag kilo may buntag. Good morning. Hello, may buntag. Ay, may buntag kisa man eh. Pinoy Tingkian po to. Asa dapit tanawag? Sa Sinangan po. Sinaman. Abi na kog Manila. Okay, mo greet ka. Onta. Sige, padayon. Agrit lang na ako. Akong mga pamilya dahil sa Sinaman. Labi na kay maglupong meron sa akong angkol. Angkol, we miss you. O, panara DJ. Okay, salamat. Okay, good morning DJ Punggak. Regards ko sa Sumagang family. Diya sa Rizal o taga-punta. Salamat DJ Punggak. Mao pa dyan pagmata. Ika ni Gina Sumagang. Okay, good morning. Okay, dito tapikas linya mga bisa. Hello, my bunda. Good morning. Good morning. Oy, good morning, guwapo. Okay. Guwapo ka nang wala lang na mo i-on-air ang panawagan diya ninyo kay Klisod na. O kung si update ninyo ni sa yung sekretary Morotoy Tumana, ha? Sige. Mugret ka. Sige, padayon, guwapo. Sa mga membro sa mga pang-club dito sa Liluan. Pwede ba makaanha-ana daw?
hinaot sa ko nga makatambong sila. Sabi niyo sa Talanas. Isa akong manindi, kuwan mo sa dire. Ito na lang sa Talanas. Mayroon ito daw? Okay, salamat ni mo dia, Efren Guapo. Lagi. Okay, salamat. Akong amigong Guapo sa may Sitio Umpas, Liluan Maria Sikihor. Ay, dong pong shoutout lang ko sa akong mga kasangkayan diya sa Tunggon. Panampalay, happy kaninyong tanan, napisan din yung tanan. Mga idol, salamat sa pagbasa daw ang gikan ni Silito Galtak. Good morning sa mga ga-view ug sa tanang naminaw. Gikan ni Jocelyn Aton Villarmino. Oy, good morning. Mga viewers na to karan. Maing buntag ninyong tanan. Ang alas 6:32 na yan. Sa akong kagahapon, labas pagkaayong handumon, sa madning kasing-kasing sakit pangabation, bisag dugay ng panahon. Imanduan ko na kingduhan, ikaw angay ko ng kalimutan. Habang ang una-una, tigyot na ko kapungan, musamok ang imong larawan. Unsa ba, unsay kahuli at tungkong mata, kadtong kalibay nga nahanaw na. Panumduman kumibalik pa. Ngano ba nga ang kamingaw kuwaniya pa, may mga tat na panguhadla ka, ningako nga paginsara. Idamgo ko gihapon, mubukaw pas akong katulungon, kadtong gugmang nangagi nga daw ay kamatayon, tipik lang sa akong kagahabon. Akong katulungan, kadtong gugmang nangagi nga daw ay kamatayon, tipik lang sa akong kagahapon, tipik lang sa akong kagahapon. Ako misusi, ako mituaw, wa pagyuyutay na daot, bisan sa dugay ng mga adlaw. Abi ko nagubak na, niya natunas, kung nawala na, nagpabilin
Ate kong nagba, niya natulas na wala na. Nagpapiling sa gihapon na muling saksi sa gumata. Dito matawag ang atong mga gibalaan natong duha. Ang lagaw ay handumanan sa gumang gipanumbata. Dili na ko himayang atong isawaan. Kay dito atong namugna ng kalipay hilabihan. Kay dito atong namugna unang kalipay hilabihan.
Radyo Bisay di Polo. So, oras alas 6:45 na yan. Parahin ko pong namina mga bisag sa programa nga Bisdak Bisaya Uban sa mga dusay sa namang pangakalaan Dudong Punggak. Live gyapon kita karon sa to official Facebook account nga Dudong Punggak. Inyong makita panagwang Dudong Punggak nga haskang dakua. Matod pa sa dako magnawong ni si Dudong Punggak. O dako kay gilam uson. Dako kay gilamusan. Pero okay ra na, basta dako mong bugkunog kuan, dako bugkunog kuan. Muingon mo ng uban, og dakog buna, dako pug dala. Pero mga babae nga kanang bunturon og buna bitaw, umansa ka na. Okay, good morning Dong Punggak. Gwapo. Uy, intaha sa daghang mga viewers na adyo'y usa nga nakaingon nga gwapo. Greet ko good morning sa tanang taga Antipulo, Dapitan City. Pwede request og song Ako Ka. Akong ipahinungod sa akong mahal sa buhay. Salamat Dong Pong. Okay, gikan niya sa Monte Quiso, Antipolo, Dapitan City. Okay. Buntod po pare. Okay. Tama ba pare? Kini si paring Mark Evans. Kini ito mabtikon nga presidente sa Radyo Bisag Fans Club Mindanao Chapter. Sweet tunig mga iunane. Sweet tunig mga iunane. Kaya daghan naman po ng buntod na tungas. Kini si paring Mark Evans. Sweet tunig mga iunane. Babae nga bunturon og buna, dakog buna. Kabalo man kay kini si paring Mark Evans dagan na ning buntod nga natungas. Basta buntod og buna ng mga babae, si paring Mark Evans way pangutan-a ana. Kay sito na kay katod pa. Basta buntod og buna, daghan naman ng natungas ka buntod pa. Gitungas gani ana nasa atbang. Ay, kamatod pa din mga mistake. Great mo ko, nako, ning akong mga silingan dire sa Paraiso Galas. Rixie Ana Velasquez. Rixie Ana Velasquez. Okay, matod pa din mingaw na yun ko sa akong papa ug mama sa akong mga manghod. Idol, shoutout lang ko Idol DJ Lumikay family. Salamat. God bless pa. Gikan ni Villa Corta Marjoline Villeja. Okay, matod pa din magbisag. Good morning Dong Pong. Great lang ko sa akong mga parinte diya sa may barangay Libangon. Nagret si Baliling Velasquez. Okay, salamat Timo dia Baliling. Ernesto Dalman Gubikan. Thank you so much for watching. Hi Dong Guapo. Shout out ko dia sa dapatan sa akong mama ug papa, sa akong manghod dia o sa tanan lang na minaw. It's me Ruth. Okay, salamat Timo da Ruth. Okay, matod pa din mga bisag. Shout out Idol. Habang nagawa ng dessert para mamaya nood ako ng live mo. Uy! Si Ma'am Mary Rose Ann, ang pinalangga ni Captain Teddy Bear. Nagawa kaya matod pa nagagawa siya ng dessert para ipakain mamaya. Magandang umaga po Ma'am Mary Rose Ann, ang tagiyag tagdumala sa Pool Beer Supplier Direct Factory. Gusto kag mga t-shirt ng mga branded nga mga t-shirt mga gabisa kagikan pa dyan sa factory. Walay laing sulban niya na ang Pool Beer Supplier Direct Factory. Branded nga mga t-shirt.
imong maangkon pinagi sa online shopping. Maga-shopping ka via online. Hala, i-search lang Pool Beer Supplier Direct Factory. Nadia mo abi-abi dayon. Si Ma'am Mary Rosan o si Captain Teddy Bear sa Pool Beer Supplier Direct Factory. Okay. Nindot na nagama og dessert sa kaning mga dessert. Nindot unta inig ana na tong sikihon. Kung naa pa ning mga dessert ta. Tinabi na. Patod pagbaliwan bantay lang ka na ako makagawas ko dire. Baring Mark Evans, kumaling ni Odia. Okay, Dongpong, guwapo, salamat, makalingaw gyud ka. Makahupay sa namang pangakalaay. Okay. Oy, good morning for watching from Tambulig, Zamboanga del Sur. Okay, good morning ninyong tanan diha sa may Zamboanga del Sur. Tanang mga naminaw nato diha sa may Zamboanga del Sur. Okay. Good morning po ni Captain Teddy Bear at maptikon nga presidente sa Radyo Bisdaka. Radyo Bisdaka Fans Club President Captain Teddy Bear at maptikon nga kapitan niya, kapitan sa barko, si Captain Teddy Bear. Good morning, happy Sunday to all listener and viewers gikan sa tumabtikon nga Fans Club Treasurer Mindanao Chapter Madam Jima Abahar. Oba ni Boss Eduardo diha, boss. Good morning ni mo diha. Atong maptikon nga Fans Club Treasurer Madam Jima Abahar. Oy, sa mga viewers di ay ha, sa tanang mga viewers karon nga nakabyo, paliw ko ga subscribe sa itong YouTube channel. Ayaw lang iso sa YouTube mga ibisak Dudong Punggak sa inyong i-subscribe para nga updated mo sa itong mga video, uploaded video. Okay, paliw ko ga subscribe sa itong YouTube channel sa tanang mga viewers karon nga nakabyo. Okay, atong handusan mga kibisag. Good evening Dongpong, greet lang ko sa tanang taga-Luwer Gumay, happy pista. Viva Senyor San Antonio di Padua. Salamat Dongpong. Oy, pista di Luwer Gumay di ay. Okay, matod pa din magbista. Good morning, Dongpong. Request kong song Pagmahay, si Luida Malinis sa may nairong. Akong ipinungod. Nako sa tanan. Kimatod pa DJ shout out lang sa akong mama Luz, Papa Bear. Ya sa Milad ang og akong bibi Kulot. Greetings coming from Noel Pinkian. Okay, thank you so much to Ana Sela, to Tana Lasos. Good morning from El Paraiso sa Pangdalaga, Misamis Occidental. Oy, ganda El Paraiso sa may sa Pangdalaga di ay. Good morning pare, happy Sunday gikan ni Roxanne Kanyete Kalungsag. Good morning ni Muda Ma'am Rox. Matod pa din mga bisag. Ako nga taga no bagdigan. I don't post good morning. Great lang ko dahil ko sa kumsap nga naminaw sa imong programa o sa kumangod nga natulog pa. Ora na tang sa pagbasa request kong song Hangin ang Utlanan. Okay, hain ang utlanan. Wapa di ma-abti jiring daluna ane. Okay, DJ Pongo diya magrit lang sa mga manghod nga mangilugay og bana. Especially ni Tata Sumagop. Uy, Ginoo ko noon sa mga gailog mo bana. Pagpuyo mo anak. Dapat magsabot-sabot na mo. Tata Sumagop. Ay namoy mga ikuan ay lang pud i-mention ninyo kay kuan pagipinsa pod kamuha sige ilog mo bana kadagang bana lugan pa na ninyo usara na kabuok.
Maing buntag, great lang ko sa akong maagaw. Kimi-Kimi family dia sa may Tamyon, Dapitan City. Gikan ni Lily White, Kimi-Kimi. Kimatod ba din yung magbisag? Dongpong! Great lang ko ni Auntie Marites, especially ni Auntie Glenn Fernandez. Salamat Dongpong. Ang nag-greet si Ronelyn Andino. Okay, thank you so much ni mo da, Ronelyn. Kimatod pa din mga bisag atong handusan, atong hatagan og pagtagad. Okay, good morning. Okay, nawala. Dili tapikas linya mga bisdag atong handusan. Good morning, happy Sunday dong pongs. Og sa family Kiano and Modi Balcon family, it's me Marilo. Sa may happy redasan. Okay, salamat ni mo dia Ate Marilo. Narabatoy ng bigas ni mo Ate Marilo nga taga Ruhas. Ganto bang magsiplat-siplat kuno to nimo? Ay, gini na bigas linya. Hello, may buntag. Good morning. Maing buntag kuya. Ay, may buntag. Kisa man eh? Jennifer. Jennifer. Asal may tanawag Jennifer? Jennifer. Mag-greet ka pa dayan? Dito sa mga lelong family, sa milo. Salamat sa family. Sabi sa radyo bisda ko yung morning sa tanan. Salamat pa yan, Maura to. Ang nag-greet Jennifer. Okay, salamat. Okay, dengan salamat. Okay, dari tapi kas linya mga bisaga. Matod pa maghulamay lang gud og bana Dongpong. Ginoo kumaot maot baya puna. Gayo na ayo na ninyo pag ipadayon. Pero uso mo kuno na karon gad. Kanang naang ilugan. Ilog pagani kuno ng uban. Pero ang pinakasakit jud kuno kanang mga igsuon mag-ilog. Mo jud kuno pinaka worst. Sila pa. Pero interest malikayan palikay eh. Ay, kadiri tadi kas linya Malisa. Kila may buntag. Good morning. Hello, may buntag. Oy, may buntag. Oy, kisa man eh? Asi tumulad na dito sa Pimbala Pipicure. Kaya mo greet ka? Mo greet ka sa mga kaya naman dito sa Mindanao sa may matlina dito sa pamilya. Dari po Pipicure sa mga dito sa palayan sa ang tuloy matalisan. Dito sa palayan ilang tatay sa umat. Dito sa pamilya kanan. Wala mga upat mga anak si Inday Tipeng, si Huwag mo greet yung kanta ba? Si kanang kuhan. Ikaw ang dahilan. Ikaw ang dahilan. Okay, salamat. Okay, dengan salamat. Gikan na sa may Sikihor. Okay, matod pala mga kabisdag. Morning, Brad. Happy Sunday sa tanan. Gikan ni Brad Dixter Mata. Brad Dixter Kalunsang Mata. Ang guwapo nga parinti ni Ma'am Roxanne Cañete. Kalunsag. Dong, unsa may protocol diha, dong. Uy, sikto diri rat. Asa man ang bakulod ka? Sikto diri sa Zamboanga del Norte, MECQ diri. Modified Enhanced Community Quarantine ang pinaka-stricto sa tanang community quarantine. Dahil karong adlaw gani basta madomingo diri sa Dakbayan sa Dipolog, inabawalan ang mga katawhan nga mugawas.
Limitado lamang kung mupalit ka og kanina ang mga pagkaon, limitado ra, dili ka mo tanan mo gawas. Basta madomingo. Matod pa din mga bisna. Kahayahay nag-ilog og bana pero agwala. Walay asawa. For hire ko from Dudoy Request kong song ikaduang batala. DJ dong punggag. Great ko ni Roxanne Angel kanyiti kwe ni. Okay, salamat ni mo di Aday. Aday Angel. Good morning. Okay, matod pa din magbisdag atong handusan. Okay, matod. Good morning dong pong. Great lang ko sa akong ating galing ko dayon sa akong manghod o sa akong papa. Ang naligo dayon mo request kong song kanang pagmahay. Salamat dong pong ismi Aljon Malhin from Nahirong La Sisikihor. Atod padako gani og buna gamay og dala. Mao ba? Ana day na. Okay, matod pa diri mga kabisday. Okay. Hello my bunda, good morning. Uy, ginoo ko. Hinahidaan ang imong monitor before ka mo tawag. Before ka mo tawag, hinahidaan. Para magkasinabot, good morning, Dong Pong. Great lang ko una di animo sa akong maigsoon nga si Gina, sa iyang bana nga si Arnil, ni Kiking og ni Guillermo og sa akong mama nga si Mama Inday. Sa tanan lang nga naminaw si mong programa Dong Pong. God bless, happy Sunday. Request kong song Himayang Nahunlak. Dong Pons, good morning ni mo diya. Makawala jud kag kasapot Dong Pons. Nindot na ay pod hisgutan pang good vibes ba. Request ko dong og guhit lang palad. Okay, matur. Good morning, idol. Great lang ko ni Marlon Bukol. Nagtahi og bukot si Ronel Bukol ni taga Katolayan, Sanuan, Sikihor. Okay, matur pa diri mga isaga. Matur pa ako di ko makikilog og laki, idol. Ginoo ko. Dipindi rin manggod po na. Kaya dyan ka gimension dyan yung lalaki. Nay, kaya na rin gimension dyan yung lalaki. Nag-iilog yung bana. Giilog dyan yung kuan ba, kanang bana. Naman ko pa yung ubang laki nga lamion pug ko na. Nay maglaki pero sa Sikihor ganahan mo ka ng kwan si Captain Teddy Verde Gana City Trust na dyan kini mo programa at kini sa Baliti Oil. Baliti Oil mga bisag na bantog haplas. Kamay gabiton alang siyang balatian na bida kung ano na kay Rheuma Arthritis. Mga pinakan sa mga malalang mananap. Natulog kag lansang alambre uban pa mga tayaon nga mabutang gamit ang mga bisag kog Baliti Oil. Kung ano na kay katol-katol sa mong pamanit, buni, kurikong alap-ap kaspa. May gamiton ng Baliti Oil mga bisag. Labi na kung napiang ka, nabuyagan ka, gihiluan ka, higala, gamiti ka ng Baliti Oil. Then adun na tayo bag-o nga na-discovery nga ang Baliti Oil de mga bisag. 100% nga mo patay og kagaw. Pwede na kadili na mga alkohol before ka mugikan. Baliti Oil imong ihaplas. Humot pa. Nindot pa kay kahumot mga bisag. 100% nga mo patay og kagaw ang Baliti Oil mga bisag. Kagaw, bisag unsang klase sa kagaw. Patay ka ng kagaw sa bunik. Kana pa bang kagaw nga pino nga invisible? DJ Pong, kinsay ganahan mo hulam aning akong bana kay akong ipahulam. Basta iuli rapad. Iginuo ko. Sure.
kisa ba ni? Sa kan lagi siguro. Kay mo great ka? Oh, mugret ko. Sige. Padayon. Good morning, SGD member. Diri tumapon. Good morning, Largo. Good morning, Sumala. O iyang tabi pa sa iyang sekretary. Salamat po. Okay, salamat. Okay, good morning din ni Kapitan Padong Batlag dia sa may kuan. May buntag ni mo dia ka. Okay, may buntag. Okay, batay pa din mga bisag. Ako pungga kung naay magpaniplat aning akong bana, tulbong jud iyang tango. Ayaw jud dan ano yung bana o kanang dagang tawa. Kaya dili naman jud malikain o ako'y magpaniplat sa imong bana. Ako'y magpaniplat. Okay mga bisda, kailan 7-6 na yan sa kabuntagan. Guma ako, kanimon ng mahal, lawas kong karag, gitugian ang tanan, apan anugon lang, kay nagluib ka man, ang paghigugma mo, mipalhin sa uwan. May adlaw pa kaha, kanako mo subang, sa langit ko na lang, isalig ang tanan. Paglumahay na, ng kunko, ulahin na. Basta nindot ang tukar, guwapo ang DJ. Isama ako sa ulap na larag, dahon ng alaya, gihay ng atagat. Ulahin na ang pagpasok mo. Pagmahay ka na ulahin na ang pagpasok mo. Pagmahay guba ang dugan ko ay gitalikdan, kalit na hanaw ang imong saad, ngano pinangga ko ang imong panumpa. Di ka
Kanindot ang tukar, guwapo ang DJ. Nanamilit ka, uban ang luha mo. Mihang iyong mubiya sa gugma ko. Gusto kong hawiran ka, aron di ka mahilayo. Di nga kong dughang nagpangga kanimo. Kay nahanaw ka, sakit yung baliw. Ako igo na lang sa paghandong. Niyalang imong katahong natanghigi ang ingat ko. Kung isapnay ning abong mga bukandong sa gugma mo. Bisan kung wala ka na, buhi bang handuman ka. Dili mahigabo nga ikalimtan ka. Kung ako walay luna sa luhan mo, mag-angkos lang ako, inangga ako. Apan kung dunay panahon, ako kikinahanglan mo. Kung balik ka, magahulat ako. Gusto kong hawiran ka, mahilayo. Di nga kung duhang nagpangga kanimo. Maghulat ako, magahandong sa gugma mo. Bisan kung wala ka na, buhi ang handumalang ka. Di mahitabo na ikalimtan ka. Kung ako walay luna sa luhan mo, mag-angkos lang ako, inangga ko. Apan kung dunay panahon, ako kikinahanglan mo. Kung balik ka, magahulat ako. Kung balik ka, magahulat 95 upper the Radyo Bisaya Balas, oras alas 7:20 na yan! Panayin ka mong namin ang mga bisag sa programang Bisdak Bisaya! Uban sa mga dusay sa namang pangkalaay Dudong Ponggak! Sa mga listener diha, good morning, maing buntag! Sa mga pag-ukam silang tag-sa ka mga radio set. Good morning ninyong tanan, maing buntag! nanami. Okay, magbisag. Panayin lagi pun kita live kita karon gapan sa to official Facebook account nga Dudong Ponggak. Okay, magbisag. Atong tuwa sa hagpat kay mamisane. Hello Dongpong, good morning diha. Uglit lang ko sa mga brother and sister labi na jud ni Manang Carmelita, Ibit, Tata, Evelyn og diha sa Sindangan, Manoy Stanley and Manang Bibi. Request ko kanta tubod sa naughang sapa gikan ni Dudong Mars from Mamhot. Dudong Mars Mamhot from Kanghaling, Katulayan, San Juan, Siquijor. Okay, salamat. Gikan na sa may Kanghaling. Great ko papas greetings. Linda Undag Kalunsag, Jiri Kalunsag, Maria Lizal Kalunsag, Nang Bibi Hiniroso, Dexter Mata, Meres Jen Utulan, Inik Sandoy, Dudong Raha sa radyo. Lagi ka ni Nining Girl Mata. Salamat Dongpong. Okay, salamat Pan. Morning Dongpong. Great lang ko sa bana. O mga anak o mga ison o mga pagmangkon na great. Nining Tumong. Uy. Good morning din ni Sir Eli Tumong diha.
Sir Eli Tumong, good morning. Sir Eli dia, good morning ni muda, sir. Okay. Ato ba diri magbisag atong hatagan og pagtagad. Sir, dong paliw kong patukar kining awit nga mahimo nga ako imong biyaan ni Victor Won. Tinungod ko sa tanang Bisag Fans Club at Tibok Mindanao Secure Chapter gikan kanako Tatay Marshall sa Sulangon Dapitan City. Salamat kayo, Sir Dong. Okay, salamat pa. Okay, bato dong pong ko dua mo. Griyam grade lang ko sa dua na ako kanak grade ko. Pag ko ni Chris Lee is me Annabel L. Camel. Taga Pasorio Motia. Oy, good morning di ay. Ibunguton dia, bunguton. Good morning ni mo diha. Igawas ra bag STL bunguton. Wa ka mo respeto og STL wala jad. Pusoy na pad. Pusoy na pad. Dong punggak. Ako'y magkahulam og bana dili na jud nako iuli pag suray. Okay, magpangita naman po ko. Morning daw, great lang ko ni Tito Kadampog. O si Konsyal Alan Albon dari sa may Upper Kabangkalan, Lasin Sigor. Ay, Konsyal Alan Albon ga, good morning. Ang buntag ni mo diha. Okay, watod ba dong punggak? Asa mapalit ang balitiwel dari sa may Manukan. Nasa may pataw angat kag pataw. Sa tindahan ni Imelda Tulabing, pataw, mati Manukan. Okay, ang bana di Jipongs kung naay muhulam, ipahulam na lang kay dili ka kapugong kaw nga asawa kung imong bana nay mo desisyon. Hulman siya basta iuli rapod. Ram nilabo pulang ko. Okay, matod pa. Kanang bana gani do nga nangitag laing babaye. Wala na ganay sa asawa. Nanimaho na gurong namos. Para sa ako dong pong di na ko ipamugos ako ang kaugalingon sa akong bana. Oy, kung wala na siya ganahe sa kuha, mayo og wala pa'y maibog na ko, daghan man. Ay, maot biya po na. Oo, gamo, gana dyan inyong pirmihon og kuan ha. Oh, ay, kana dyan pag ilog-ilog mo inyong Ginoo ka. Archie Sumikaw, thank you so much for watching. Mayla Anggo, good morning. DJ, great lang ko sa Ago family. Okay, mo dawat tatag mga tawag 09-26775-7942 o 0912-0288654. Okay, dito na pikas linya atong handusan mga bisa. Hello, may buntag, good morning. Hello. Hoy. Kisa man Ginoo ko. Dere tapi kas linya. Hello, may buntag. Good morning. Good morning. Kisa man Taruhan. Kisa se? Ima. Okay, so tuwing kiraga ni mo diha. Great ko dong. Sige, padayan. Muna niya, ug sa mga kauban niya sa Pizza. Tunanin tao. Ya, mengumbira ko. Ini sudah diperhatikan. Mama, tahu itu manong dulu tahu. Kuriti mabati. Tapanan lang namin ako dong. Okay, salamat. Okay, dengan selamat yan diha. May ruhas. Okay, matod ba diri mga bisag atong hatagan og pagtagad? Okay. Hello, may buntag. Good morning. Hello, may buntag. Hoy. Kisa man Ay, Ginoo ko. Namina orman siya. Matod pa nganong nag-ilog mana sa usa ka bana do nga di amang ko nanginahanglan og asawa. Ang dudoy Bihang iyong
Okay, good morning, Usmonako. Sa tanang mga miyembro sa fans club. Gusto ko Aduna tayo motorcade nga pagayon niya sa dili pang feeding program. mahila Ulat lang mo sa mga atong mga access point niya. Kani O asa dapat magulat. Okay, doon ta pikas linya mabisa kilo may bunta. Good morning. Hello, Hello, kisa man ni? ito Jen Asa man ka dapat na now, Jinjen? Larita, Sandro Rizal. Asa sa niya Sandro Rizal. San Roque Rizal. Okay, mugrit ka? Oh, mag-greet ko ni Mama, o ni Mike, o ni Tatay, Ah, o ni Christian, o ni Tonton na Ortize. okay, salamat. Pwede mo ito sa Tonton, O sa mga song? Laylay sa inahan. Laylay sa inahan. Okay, salamat. Okay, dagang salamat. sa kumao Ay, DJ Pong, mas maayo pa. Anang, way bana, oy, kay way badlungon o labad sa ula. Di mahigap Kahikalimtan ka Kung ako walay na sa dukhan Mag-antos lang ako Okay, pwede na ipainom. Pwede ang tunik, pwede na na ipainom og bata. Pwede ra. Usa ka kutsara lang buntag hapon. Oo. Apo, nayungutana din, pwede ba ang tunik ipainom sa bata? Pwede ra. Okay, doon na tapikas. Linya, hello, may buntag. Good morning. Hello, may buntag. Okay, nawala. Okay. Alas 7:28 na dyan sa kabundagan. Tungod sa naughang sapa naisama sa akong luha naitos na og namala hinihining mga mata nagpabilin ni atong sapa Tadtong uhaw nga mga lumon nga daw nawad ang paglaon nga may tubig pang ako bisag giyapon na lang unta imong kalitan aron malipay kining dughan ugo na mo ako kaligtan may paglaong pabakahan nga mabanhaw katong sapa aron ang lumok mga lunhaw mawadaan na sa kauhaw bisag iyamo na lang unta imong kalitan aron malipay kining dughan ugo na mo ako taligdan may paglaong pabakatan nga mabanhaw katong sapa aron ang lumot mga lunaw mawadaan na sa pagkaw kay ang dughan ko narisama sa naughan sa
kinabuhi. Pwenda Radyo Bisay di Polog oras mga Bisay sa programang Bisag Bisaya alas 7:35 na yan. Happy Fiesta di ay ya sa may di pras manukan. Hi morning sa lang ko sa tanang Tagalipras. Happy Sunday o Happy Fiesta tans. Gikan nila Binyagas Gasa Saldia. Fiesta de sa inyo, ma'am. Dari tapi kas linya mabisa gatong handusan. Hello, may buntag. Good morning. Hello, may buntag. May buntag kisa man ni. Meaning girl, maata. Mo greet ka, para yan. Happy birthday, ni Shirley Maata. Ika 62 years. O, gusto ko ni Ray Malinaw, nag-ihaw manok. Si Nanggibi Hiniruso. Linda Alanda Kalungsag. Siri Kalungsag. Si Bumi Maata, Dagudog. Isla Andros. Momoy Andros. Nang Musting Ganuhan. Rosalinda Malinaw. Ika ni Minungger Maata. Salamat. Okay, salamat. Kaya salamat alas 7:37 na yan. Atul pa rin mga wisda ka. Morning dong pong, balipod nang mangitag laing bana, kaning akong bana, bisag tigulang na. Dili jud nako ni ilisan, buutan kayo ni ako bana. Bisag talagsara ni mo uli, pero ako nang asawa. Pero ako nga asawa, gapaabot jud ko, kanunay og muli. Kahugaw anang may lain pag mukuot, kuot. Sa inunon nga gibilin ang karma dong di jud magsaba. Kaluoy po sa bana. Kalipaton ba sa asawa, puira lang. Puira lang sa buutan nga asawa. Okay, dari tapi kas linya may bisdak. Hello, may buntag, good morning. Ay, kisa man eh. Oy, kisa man eh. Saya ni Dani, great ko sir great di Mandung Dani. Kisa nga Dani? Ano Pedrosa? Dani Pedrosa. Sige, padayon. Pwede ko niya nga. Sa 47 na rin niya. Ikap pila? 47. 47? Okay. Ay na ang utlanan. Hain na ang utlanan ni mo request. Okay. Salamat. Okay, dengan salamat. Happy birthday din ni Pedro Pedrosa. Diyan sa may manukan. Dudumpong paliwag lang sa mga coordinator kadagan ang uros. Diri na ako sa Kambalanas. Kusog kayo. Diri ang radyo ni Ronnie Garnica. Okay, oy, good morning.
Gusto na ko, tanang mga coordinator officer sa itong Radyo Business Fans Club si Island Chapter. Napalihog na ko sa inyong mga presensya. Kung naminaw mo karan. Palihog ko sa iyong presensya. Kay Dong Pongs, akong request daw, guhit ng palad. Lucina Denit, taga Maninalulan. Kay guhit ng palad. Saan ako Kaya dali tapikas linya mga bisay. Okay, batod ba? Hi, good morning. Pongs, rin ako sa tanan silingan ako. Diri sa may mabuhay si Bim Skinner. Request kong song, Himayang Nahunlat. Okay, salamat ni Madam Bimski. Okay, dali tapikos, pikas linya mga bisay. Okay, good morning Dong Post. Great lang ko sa akong anak nga maupay pagmata nga si G-Mark o sa iyang mga igagaw. Sa akong mama nga si Clemencia Abilia o sa akong mga friend nga si Rosalyn Inot, ni Rosemary Maghuyop o ni Rosel Inot o sa tanan na Minaw DJ Pong Ismedia Jiklisa Mulato sa may Simakulong Lasi Sikaw request ko gusong Imo Pakaron. Okay, salamat DJ Pongs, mayo pa ng way bana oy kay way badlungon o way labad sa ulo. Maot po. Nay nalapit na ko diri sa may Lipras Manukan. Pipiesta dia sa may Lipras Manukan. Mas muna ko mga coordinator officer sa may Sikor Fans Club. Kaliw ko inyong presensya. Dompong pwede ra ka makaadto ron sa pinyan kay wala man good tunic baligya. Pero sa model si Annabel Camel ni. Pwede ra man siguro basta tambal imong paliton. Pwede ra. Essential goods mo nang tambal gyapon. Alas 7:41 na yan. Sa kabuntagan. Ato pa din magbisag DJ great lang ko sa kong mga brad. Si Pau Pau og Dina. Dinay Ismi Loy Tao in Pulaw. Lipakan Rojas. Okay, ato pa din magbisag. Ato hatagan pagtagan. Hello, may buntag. Good morning. Good morning, DJ Pong. Oy, good morning. Kisa man eh. Iduri. Okay, mo greet ka. Great ko, DJ. Sige, padayon. Great ko dia sa Lipras Manukan kang Tatay JC, una na Lusminda. Minawag man ko nga malipayon yung kapistahan karon sa pandemic. Dili po magana kay murag piki mong dalan. Wala ba DJ Pong? Salamat. May buntag pa. Kalis City 42 na yan. Katong nang gi-request og Tagalog ha, dili dito na ko ma-play. Dong, mamista sa San Antonio, Sikihor. Ginuko na ganda ba kay kong parente ng San Antonio? Ang mga Punsi family diha. Matod ba Dong Pongs, great lang ko ni Glory Itek Luinas nga nag-birthday karon ni Kasigbitay Trust niya karon. Nagret Lorina Klamuhoy sa may Talayong Las Sisigeo. Salamat sa pagbasa. Okay, salamat. Okay, dala tapikas linya mga bisag atong hatagan o bagtagan. Hello, may bunta. Good morning. Hello. Hello, may bunta. Kisa man eh. Ginuo ko, wala dyan. Mahadlok man mo tingo, ginoan. Okay. Gusto mo na ko katong mga nag-request og Tagalog. Dito na ito mapli. Tuto bala sutso. Kay gakuan pata. Kanana ang Gabisaya pata. Okay, Pickles Linya. Hello, may buntag. Good morning. May buntag, DJ. May buntag. Kisa man eh. Hay! Ginoo ko. Dong punggak, akong bana ako biyaning ipahulam. Huwag na imuhulam. Pero iuli rabaya pod. Pwede rin na
ana ulam di ay. Kita tapi kas linya hello may buntag. Good morning. Hello, good morning. Oy, good morning kay sa man eh. Ay, si Kwanday ni si Bill. Imong bana bil dili nimo ipahulam. Ay, Diyos ko, di ko magpahulam. Ay, na. Batakdan ba ng COVID? Pakapinan man pug kag ginamos usa ka ball. Abalaw rin dito kakaw ginamos. Okay Hindi mo. na ba ipahulam? Okay mo greet ka. Yes, mabit yun ko. Sige padayon. May buntag ni mo diha. Labi na sa area sa City Hall. Good morning inyong tanan. O sa tanan sa ng Radyo Vista Fans Plus mga opisyalis, may buntag ka ninyong tanan. Maura to, may buntag. Okay, salamat. Okay, matod pa din Dongpongs, mayo ng walay bana kay walay badlungon. Okay. Hello, may buntag. Good morning. Hello, good morning. Good morning, kisa man eh. Yung rumbawa ni sa Marapong. Okay, mo greet ka. Great po daw. Sige, padayon. Great na po akong brad na si Marcial Pactol. O ang mga Pactol pamilya diya sa Kalilit. O akong busing na pamilya Tolentino. O akikista ka ron dungtong sa Dilapa. Pista ro dilapa? Kista. Pakista ka dungtong. Matutaron. Okay. Okay, salamat. Okay, thank you dungtong. Okay, salamat yun ha. Okay. Happy Fiesta Dilapa. Okay, Jinilen Dingkol, Mayunila Gumandao, thank you so much. Okay, alas 7:46 na yun, bulan! Bulan, pagkatahong mo, ang magasudong kanimo daw ay tagun. Sa imong silaw, sa magasamaan niyag nga bulag nga akong gimahal. Aban wala na ang akong pinanggamo sa bulan, gisunong ko ikaw. Nindughan kong subo, imong gihadla sa dalang aron malingaw. Pagkanindot sa imong silaw, sa makasamaan niyag nga bulag nga akong gimahal. Apan wala na ang akong pinanggabo sa bulan, gisunong ko ikaw, gisunong ko ikaw. Basta nindot ang tukar, basta nindot ang tukar, basta nindot ang tukar, guwapo ang DJ. Dodong Pongga, Dodong Pongga, Dodong Pongga, Dodong Pongga. Sa iyong pahiyong may tagong sa iyong mga mata, ang kasakit sa iyong dukha, kasakit nga gi ang Diyos ni
Guwapo ang DJ. Dudong Ongga. Dudong Ongga. Ang tunay mong mga katawan, gulawan na akong tipigan, balunan ko hangtod sa akong lugnanan. Pahiran ko ang luha sa naghilang mundukan, sa mga buntun ko ang pingan, panggamon ka ug mahalon. Pahiyong na pinangga ko sa dughan ko, laylayan kinabuhi mo ang panalitan, bisan kamatayan pa'y akong sagpuan. Himuon kong langit ang yuta, dalagan ko ang kimong kangingwit, bisan unsa pa'y mahimuon tananan. Anak, bahagi kang piling ko manalitan. Dudong Ongga. Basta nindot ang tukar, guwapo ang DJ. Luha sa naghilang mundukan, sa mga buntun ko ang pingan, panggahon ka ug mahalon. Pahiyong na pinangga ko sa dughan ko, laylayan kinabuhi mo akong panalitan, bisan kamatayan pa'y akong sagpuan. Kinabuhi mo akong panalitan, bisan kamatayan pa'y akong sagpuan. Pinangga kong anak. 95 Apenda Radyo Bisay di Bolo Galas 7:53 na yon. Maraming kabong namin ang mga bisag sa programang Bisdak Bisaya Uban sa mga dusay sa namang pangakalaay Dudong Punggak. Good morning, good morning. Alam na kung mga Radyo Bisag Fans Club Secure Island Chapter, good morning yung tanan. Maing buntag. Iyo kang madunggan unya ng taon. Atol mismo sa daw feeding program. Ako mga pinalanggang mga kaisunan dahil sa may isla Sikihor. Labi na itong mga magtikon nga mga opisyales. President Teddy Bear, Captain Teddy Bear Dalagan, atong Vice President Ilmar Bukol, atong Secretary Ate Diding Bidad, atong magtikon nga Treasurer Ma'am Nining Sumagang, man atong magtikon nga Auditor si Nang Duning Makalisang. Good morning tanang mga coordinator appeal sa atong motorkit ngay Pagayon. Doon na tayo motorkit ngay Pagayon sa dili pa ang atong feeding program ngay Pagayon. Okay mga bisag, salamat kayo sa iyong pagmanuan ka na kung gikan alas 6 ang to din mo rasa. Ang mga coordinator o di ba ka mga officer, update ko kanunay sa uban na itong mga kalihukan niya, sa itong mga kakulangon. Kinalang mahuman na tanan alas 12, mahuman na tanan. Manginaot ko sa paspas nga lihok sa itong mga koordinator. Wala dyan tayo kong oras. Salamat kayo kiniyong alagad ang gikadlukan sa tanang kabayutan mga handusay sa namang pangakalaay. Way paglubad, Dudong Punggak.